Nakainununan, dami ako. Inununan niya, Paris Bahaw, then kape, asos. Ano rin ulo? Ulo. Nalalahopan? Ulo. Be! Tag-udo sila yung nani, dihas ko. Tindahan? Patong na jud. Sa Mulgis, 9, 9. Naibe lang. Twin pack, okay ra? Pag-size yung buhok. Chiria diri yung ako ane. Ako ang Guys, later, muna mo ang crunch. Ibrag ko niya ha. Magpaila ko ni ba niya? Magpadol-dol kung ninyo ka nang... Alang, tilaw tanan, dayon, unsila may lasa, dayon, inom og. Naman kay lemon, pait og lemon. Sige, mag-vlog ta na. Katawa parehas kang Mario Padilla pa. Huwan. Na imang Juan. Guys. Kasi ganahan, manghatag rami. Pero ang pangutan na unsaon. Isa ka na uban. Daga na yung picture yun. Supas. Huwag ka rin nakasibupan. Pag Tagalog, tinapay. Pag English, bread. Tinakan. Sabi kaya, tinakan, labi na og tulingan. Saan yung tinakan te? Kanang isugba, gituhog sa barbecue. Isda, tibuok. Saan day? Si Vicky. Si Har. Pearl. Naghukad na siya siyang inununan. Ako ga. Ito na akong kaon. Baho na. Ano na, pumisip na ba? Magbunggos ka ron, Bek. Pamahaw pa ni guys. Nakainit. Painit na pamahaw. Oh, tanawa yung inununang isda. Lamig ni guys. Inununan. Putol-putol man mo. Nalihaw mo itong na-video na iba nga. Mudawat mo silver. Silver nga. Silver. Ma'am, mudawat mo silver. Ayan na itong bayo. Dili, gold ra o white gold. Rilo? Dili. Sabi na sa din, kahu ma'am, di ka makap-appeal be. Ipagkahuman kay kuan, kanang, ayan na itong babae. Tanawan daw. Ma'am, silver na rin ako, ma'am, gikan sa swan. Be, tanawon. Pagtanaw, ma'am, silver swan. Suka di. Dato putera rin nga mo, wala may silver swan. Bisa na iwa ni kaunan. Si Mixel. Magot ra na niya. Ano ka sa tabuwi? Ako? Quarter to 12. Pait daw, mas per. Wala man? Wala ang kape. Two smooth sa kape. Mano siya mong steam, banana cake kapong gabi nga akong hipos. Ami kay two smooth sa kape di ay.
Huwag mo gimingaw sa inyo ha. Sa inyong mama, sa inyong papa. Ikaw ang mingaw sa mong mama. Wa. Huwag ni pailata. Sige raw. Okay, pahalata. Hindi mingaw man pero wala ni pahalata. Lata na ba? Lata lang. Kaon guys. Namirog Cebu. Kumikabaw ka nung sa may makauli. Abot pa yung January daw. Next year. ECQ ko no, pero kanang distance ba? Yapon. Mas. Ito bukin, ulit ka. Kailangan yung tanan nga kuan. Namag requirements. Hindi. Na na ay Bukan sa mga apply ba? certificate, ana ato kaguan, kailangan ng opisina ang sa. Daghan kayo kuan. Nga, paano? Bahala na yung ulo. Hindi pa ka ana twin. Kaya man ba? Dumay na ba yung asin lubutan ng kuana? Nidahan ang sukar. Para man. Dami lagi itong nagatas. Ano mas mumuk siya. Hindi na at least nakatry tag Hindi inana. pa gatas, may gatas. Hindi man siya. Ang condense gani daw dugay na ba yan ha? Hindi na mo na magamit oh. Hindi mo gamit na lang. May ganitong goods, may ganitong ana. Sige, tamis na. Ang asin niya ang kuan. Kaya mo. Karot upat na. Baba ko ron. Dua gabi. Ang bala. Nababay na mo eh. Bye-bye guys. Sumanami. Asa tayo chichirya? Pangatag mo niya ha. Papalit ako. Mabay, uy. Bye-bye! Ako Thank din. you! Thank you! Bye-bye! Sige, tingod. Good, Vicky. Bye-bye. Girl. Kaon siya ginununan. Ako sa ako si Vicky. Nasaktan. Pinasa. Tinasa. Bakit tayo ka na ako ha? I-vlog. Tinasa, nabuntis. Buhay. Pa na sila eh. Mga junakis, guys. Buklang. Thank you. Bye-bye. God bless. Amping mo. Stay at home.